Kagawad, mugot mayong buntag sir. Manibot na po. Kagawad, na-turnover na gyud no ang flood control project. Kagawad, unas ta na unsa kadako ni nga tabang sa inyong barangay dinhi sa Amoros. Of course, kani nga flood control project ako kayo kani ikatabang ilabi na sa seguridad nga nagpuyo dapit sa mga coastal area kay kaniadto pag ulan ng gamay mabalakan ang mga tao kay tungod sa baha pero karon na nay flood control dili na kami mabalaka bala pag mag 24 hours ang ulan kaya na naman sa flood control so dili na kayo mo baha ang labi na dito dapit sa Kubos. Pero saan lang ba ni nahuman ang flood control kagawad? I think last year na siya, umana ni siya, completed na. So karon pa na turnover sa tuwa Alandon ka congressman. Umana sa tuwa gobernador. Ayun. So maluyo sa ano kagawad no kaning flood control project. Aduna pa ba mo yung mga proyekto nga buot ninyong ipatuman no ngayong hangyo kay congressman para din sa barangay Amoros? Yeah, daghan, especially sa mga kadalanan namo sa paingon dito sa bukid nga mga area kay daghan pa gid nga mga dalan nga kinahanglan gid siya nga masemento kay gamit kayo kini sa mga mag-uuma nato nga kaigsoon na sa bukid para dili sila maglisod pagdala sa ilang mga produkto gikan sa taas paingon diri sa kamerkaduhan. So for kagawad, no sa may update na nakapasa na ba mo og mga resolution para na nga proyekto kagawad? Yes, na kami nga pasa, submit ng mga resolusyon sa tuwang Halandong Congressman Bambi. Oh. Ayun kagawad, basta na doon na po kayo mensahe kay Congressman Bambi Imano alang sa proyekto kagawad no yang gitunol dani sa barangay Amoros. Kung ayong buntag kong Congressman Bambi, daghan kayong salamat. Nagpasalamat kami sa Ginoo sa kahitasan nga yatagan kami mga lideres nga suswama kaninyo. Walay laing gihunahuna kundi ang pagkayuhan, kalambuan, pagtabang sa mga katawan nila ganito sa mga kabus na mga katawan. Daghan kayong salamat po sa inyong gihatag kanang mga proyekto kada ko kayo kini nga tabang labi na sa seguridad sa pagbaha. Dili na gid kami nga mabahaan pa diri sa Amoros, labi na sa Amoros nga flood prone area gid kayo kini nga Amoros. Kung daghan kayong salamat Congressman Bambi, ikang Governor Peter Senior Secretary. Salamat kagawad. Thank you.